Lamaw na dis. Nakuluran na gadod. Hanim na gidakdak ni mulong. Nanong day na? Naolog-logon. Gloga ko nulong. Tam isra bajig sabaw. Na may ito mon. Darag among lamaw guys. Dahil kapoy chig kuskus. Kapay oras kinuskus. Oy, grabe laliman. Grabe ka. Di ano ba po nag-andam nagsidlanan. Sa milang sa kalam. Mas. Diya ka rin, to my favorite someone. Ah, favorite! To my love, to my... Ano na? To my... Karang kang abrilong ha? Karang kang samdan. Darag tag-itas butong. Presyo na ni Ugma. Abog lo. Pahiri pag kuli na masamad ka. Palong. Sakto nga. Abog bas condense. Lata. Ako ginasundangon. Ako pagaligitib-tib. Laki ni mulong. Oh, mahog ang kuto ng lamaw. Bukuto. Nakan? Dak alis. Ganahan jud kag inay no. Is, kuno ko kumag. Sige, okay ra na. Ano sundang ang gatas? Gatos eh. Gatos di ay. Jesus, kapoy na long. Kapoy na long. Ay ita sundang oy. Mi asundang long oy. Ingon ron. Tunalong, ito pala bigdako long. Yan ra. Nang isa. Unsa ra na duglog. Ano ba? Kaso na naiming dis manong. Dali na, kinas manong. Di ana galigid yun. Diyan kahalakan. Sige long. Nagpupod. Lain, anjay mo ma. Gawas naman. Gawas nagbungog ni Dudoy. Istut gajag kamot. Ingon pa din. Nga na, apod long. Ipaibabog lata ba? Butang, sundang gusto gamitin. Kani bala maglugit dia. Kira na ah. Like na, wala ganyan isa ka kundin. Di mo kita mo na way. Akarang kamot. Hindi na importante ka hanglaw. Kisa mo na isa. Kana. Bilya. Bilya. Charong di ka mo angay na ha. Tilaw na niya ang lamaw. Kawatag lubi. Anak kasi mong inadoy. Anak mo na maganda. Kita ka doy. Adto jaga Facebook makita doy. Wala. Bad. Bad like ka doy. Babae. Baso ng along. Ang baso ko lami na. Lami, tamis, bitaw nga na yung sidlan. Baso na na. Bangya, mutam ista. Ja, kira. Okay guys. It's halo-halo time. Nglakam des dumilong. Haman di ay. Tapos, banglaw ko na nga sami. Nag-deliver. Ba. Kapig biscuit ka. Type flex na to. Lami eh. Parat-parat. Murag sida. Pugot pa ng barok. Si boy pag gubot mo na kon. Nag-inom sila long. Asa? Daghan sila tala si boy. Udang ito. Ano ba? Sila kay prain naman. Ja. Manilang butan. Nanggang na punta. Kapoy na long. Meron dilo to. Ha? Meron Sigwa na dilo to. nauna. Taon. Grabe nga man may lumbi nakita. Ay, tara na ay. Pero, lasa lang ini. Lami mo ko din biscuit. Balong. Imas. Dad ito sa mi. Di kayo magmay di ko.
Long, may dis ako guys. Hello guys, daday ko sa kalsada kay kuan. Sana, nag-ilis na ko guys kay mato na kog baribok larga na ko ron kay. Ang tabangan si Ate Julie kay kuan nagkabisin na ra ba to kay nay naghangning order ni Ja og suman. At na may sounds. Diyan murag dugay-dugay pa pug ko makabalik dari guys kay trabaho mo ato ko la Tinorlina. Ja silik si mo atin pod og naman ko kasal sa igsuon ba to ni Tinorlina or pag umangkon sa to nakalimot ko. Flower girl silik siya og si Norligia. Inja nanapog ko'y nasakitan na pug ko guys. Inja na nanapay nagmaritis na. Kapoy na siya ko sang kaugalingon. Ako ray banta dyan. Wa man ko'y kaingnan mo nang danin na raman ang ihilak. Hindi rin na ipagaw sang kapungot. Kapoy na ko sang kaugalingon. Sige sa lipay-lipay, di malipay kay ni mga hilabtunon. Diyan na pining comment sa ako ang vlog gahapon siguro to. Manang audes katong last upload na ha. Mawang ko nag-upload kay na-stress ko. Ako ray gibanta dyan. Kapoy kadyo. Di na ako magmalipayon kay na mga hilabtunon. Nagumana og maribuhok guys. Di na ko mag udyo daris amo bahala ka sa ko. Di na ko gusto magkita sa ilang naong sa mga hilabtunon. Sigun sa takamaado nila imaritis gyapon ta nila. Katuning comment sa akong vlog hap. Last na ang upload ningan nga sa to. Duha man to kabuok diyang gi-comment ningan nga. Ako kuno og si Mariano nagpahayahay ra kuno. Amara ko nang gipasagdan agahang among anak. Bashir ka wa kakaibaw kun sa iyang kuwas ang anak. Magpadako sa ang anak ko jama-jama ra man kag comment bagag naong. Nga maritis mong dagko. Susuwa pa si kuy anak, hagbay ra kong gilubong. Kapoy na si kusang kaugalingon. Sigin sa aglaag, sigin sa lingaw-lingaw. Wa, na yung mga hilabtunan. Sigin sa takamaadyo, wa. Dautan lamas gyapon ta. Kapoy masupay mo paladyo tadaning lugara. Sinsya na mo guys. Ang good po, wa mo good ko ikuan kaingnan. Ja. Kuan. Doon ako kagabi, iway tarong tug. Kay, sigla badang parang balik na putong sa unang sobra ko na stress. Mana pa yung gibati ron.
Yan na, naguyab-uyab ra kuno ko. Ang gali uyab, naguyab-uyab. Di ba pwede mag-amigo rag laki? Uyab na ditso. Isag laki maritis yapon. Largan ako guys sa Maribuhok. Kay kapoy na. Namintay nagbalik na dari makalimtan na nag mga maritis. Diyan guys. Pasensya na mo. Yung motor ng labay. Pasensya na mo dyan karon guys na may kuno ihatag si Mayor nga kamuti. Tapos ang kuhaon. Diyan din na po kung magamit sa motor sa ang udyan kay kuan. Kapoy na. Kaguba tag di ato. Mara ni guys, kay magkuha ko sa kamote at tuwila Mayor. Salamat ninyo guys, sa pasensya na mo, nagmaoy-maoy ko kredit. Di na mo na maagwanta. Stress na po ko. Sakitan ko. Mara to guys, salamat guys, bye.